guys, good morning nindong tanan. Ang sanang sanin na kisha mana bi. Kisha mana bi. Eh. Love you. Good morning. Good morning. Good morning. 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 Gara ini yung mami bibi morning guys. Bibi morning. Happy Saturday. Sabado na naman dahil guys. Randali agadlaw. Uy, grabe. So, dugay mi namakod guys kay Sabado ay klase. Ano pa erek-erek pa mi dari katuog. Arak. Uy, saan magagbanggang kagwang. Parek-erek pa mi dari katuog guys kay Sabado man. Amo ni mga sikyo ni Kim og matog na. Isang teddy tong padani ate. Mana na sikyo ni Kim te. Ito pag ubantos ubas to ah. Grabing mga alalay ni Kim guys ito ah. Grabing sikyo ni Kim tawag monkey, natag ni Mama Marilyn, tuwag tiger, diag kambal nga teddy bear, ng pangkarate ng Kim guys ah. Dadagdag teddy bear nga gipadani ati Josephine mo na ijang sikyo dan jang diag. Di mo dadagiring. Jangan ni guys kada buntag. Happy morning natang tanan guys. Aray pisto. Ano dai mo? Leuseuk na nga pang ano na nay seud mo pang leuseuk. Ang ganda ng baby namin guys. Baby namin na. Love you. Baby pa rumah. Baby pa. Good morning kabaw. Good morning, kanding. Agi, ito man ka. Good morning minyat. Ikaw ka. Ning Ito man ko. kanding. Si Papa. Good morning. Isa si Papa? Sabaw. Good morning kabaw. Kuya nas Kim guys lagi panghingan la naman mi dares bay. Ag si Papa good morning kabaw. Ag ako kuno good morning kanding. Ag si Ja good morning minyat. Kuya Gael good morning gwapo. Ag si Kuya Ken good morning bayot. Mo pa pagbakod guys. No, ginawa ko. So, happy morning guys. Happy Saturday na tang tanan. Maski na og nagatubang tas mga kaproblemahas tang kinabuhi. Smile na bahala ng mga kuan diha. Sagnira na guys, kamulabay ra na mga nagingan nga lumalabay ang tanan natong mga pagsuway guys no. Good morning bayot. May pamasagan sa musket si bayot. Juju ako ron himong sa lagi nang ito. Nang sa lagi nang kaaban bayot. Wala, tasa grabe. Dara pukot. Wala, ra himong sa lagi na good morning bayot. Good morning limon. Kasi putsura ra no. Good morning putsura. Ko putsura. Naka ni Kuya bayot. No. Bayos. Kadiring. Ang nang putsura guys nagapagit. Agdagway. Good morning gwapo. Gail. Good morning gwapo. Grabe ka mag arlipad na ito. Good morning gwapo. Ano is nabiro man ang gwapo. Ahak man ni kuya kani oy. Hi guys. Good morning. Kusga. Good morning. Ipay kayo na gwapo no. Ikaw. Minyat. Good morning kanding. Ikaw. Yabaw. Kuya guys kaya na may bagungan daris bye. Gingan lan min Kim. Say nga ni mama. Good morning. Good morning kanding. Ikaw good morning minyat. Good morning kabaw. Good morning ko po. Kuya Ken. Kuya Ken bayo. Butang ni. Kuya Kim guys kay zaman may panghingan lan dari. Nanggi butang stick dong. Uy, saduha. Uy, mga very good. Uy, di na milk ni Kim. Inom na milk, baby ko. Inom na milk. Pan ko na pan. Ngapi tanin dong, ngapi. Ngapi ng mga... Lamanan, day. Tangan dong. Kaya palaman? Peanut butter. Wow. Oy. Samad ta? Ano may nasaman? Silyo? Pan nga. Alamiin. Hala, Silyo na, silyo. Di na makasamad. Di na makasamad. Makapitan mo siya na. Sabado naman dahil guys. Dali arag adlaw mahuman. Grabe. Hala. Ang salay mong mata. Hala.
Pastilan. Hala, lida ng matas iring. Wah. Hala, nandiyan ang mata guys. Lida ng matas iring. Be, tanong ko sa minyat, be. Tanong ko sa minyat, be. Ang chichi, minyat. Ay, ang ganda naman ang minyat na yan. Nag-milk may kim-kim guys. Milk every morning. Aron nagamang bibi. Yes, maulian. So, oh, mutimba. So, mana hinamdamin ninyo guys, na may bagong mga ngan dari sa mga bahay. So, di na mga kuha sa mga nagamang mga ngan, mga kuyaw na. Kaya gipangingan lang namin kim-kim di ah. Kaya gamang tig hingan. Marukoy man ikadyo guys kay at si Kuya Gael isa mang palanadyan ni isa mga ingnan niya Kuya Gael gwapo. Parang pahagman sa cellphone. Marukay. Nagikan si Kuya Gael. Nagabot ni Kuya Gael sa eskwelahan. Isa mang ingnan dadyo si Kuya Gael nga Kuya Gael gwapo. Tsaka basta si Kuya Gael ganahan pud pahagman pa di sa dag cellphone. Lisus ni mo paalam ko mong manghud. Dai kasi gwapo dai. Si Kuya. Oh, jake. Si Kuya Botang eh. Oh, sige na. Sige na ba? Kuya, ano na ako ato. Nginam tayo yung gininit guys. Karoon di ta pang panuhuton. Kaya pang panuhot na ni daan. Panuhot na daan. Masas Kuya Gael, day. Masas Kuya Gael. Ay, shush, ginit ko eh. Imo lang mga alalas kuya. Kaya pagmun kang cellphone na. Ag si kuya. Ag ikaw. Minyat. Pagmun ka ni kuya. Manang friend mo. Tangi. Bana ko ano tayo mo milk be. Good morning mga kandeng. Good morning mga kaminyat. Oh, lami yan. Wow, lami kaayo. Thank you, Ate Marieta. Lami kaayo. Palaman na nato, palaman na. Mas kim-kim. Peanut butter. Kaya ka pa-bright. Pa-bright na. Wa imong ubo. Pasti lang makawa dahil ubo guys. Salamat. Kawa og ubo. Very good. Panla, paloy. Bagi ba mo tilap-tilap? Tilap-tilap. Putang eh, tilap na. Karati nagpaan. Hoy. Putang eh. I love you. Mangidnap ko kata. Wa pa mangidnap og prahubog. Kanay daghan natang ipakidnap na ni. Guys, nami daghan ipakidnap og prahubog, nami mangidnap og prahubog. Yan tayo jo. Hobay mangidnap dahil mga marites. Napa ninap dia rutis. Nami dahil ipakidnap. Namin jajan ninap rutis. Number 1 na may ipakidnap ka nang sige na magpanaot na sa amang YouTube channel. Amang ipakidnap. Bitaw guys. Buong. Kuya Anji. Shout out me diha sa amang mga viewers. Insan na ma. Ito tayo guys. Pamkoy. Nabila. Pan. Shout out tayo me diha. Putol. Shout out tayo me diha sa Putol kanot. Naputol ag kanot. Naday kanot ng pan. Ahak na guys, putol kunog kanot. Saan naman na. Hoy, shout out tayo me diha sa nagsige panaot na mo diha. Alihog itang to, adyo-adyohan na imong pagpanaot ha. Kana di ko makahibaw kaya rong di ka na huma. Na, lahi na ba ko kay tagsara ko masuko. Taw guys, di ko ka mao masuko pero ug masagad na ang ipaagi sa legal nga pamaagi. Nga na ra ko. So, Hala. bantay-bantay ra. Bantay-bantay sa imong mga pangsulti kay daghan na rin sumbong lahi. Di lamang ko tiguan. Di lamang jud ko kanang singanan na. Pero oras mo buto aw mo na giingon pag pumutok ang bulkan, lagot ka sa akin. So guys. Manila ko. Manay nga dugay ra ko dugay ko naghilom pero oras nga mabuto ko manay nga pasensyahay kang tanan. Masagasaan na ang masagasaan. Kay naghilom ra ko. Manay nga kumukip og mga sekreto pero oras nga ako'y mo pabuton. Labaw panis bulkan. Guys no, manay nga di sa tanang panahon is taas pang pasensya kay usaha makulo gud ta. Tawar baya ta.
Guys no. Ano yan nga. Bantad din na imong mga panaot na kay gamay na lang magkuwang. Paghuwat sa matong paghuwat sa kuan kay lahi man ko umuwas guys. Kay ipaagi man na sa legal nga pamaagi. Di man ang Guys, ha? inom lang ko. Nainom na lagi. Lahi man ko guys. Ano na pa? Mukaan guys ya. Wow! Ang sarap naman niyang chick. Oh, pipino pa dir. Grabe ga. So diyan na guys, di ara daghan na katug blessing nga pipino. Wow, pangpahamis ng buhay. Milo. Muna. Inom lang Muna. ko. Yatas. Shout out ko diha, shout out. Inom lang ko yatas. Wow. Namian. Danila ate. Thank you. Muris bay ini kan nih. Hi guys! Na I am Minyat. Hi, Minyat. Minyat ko na guys. Shout out ko diha nimo. Manghinaot ko nga makita ni nimo. Og manghinaot ko nga sa katong mga gipangmisiran sa mga panaot parte na o parte sa pamilya. Palihog kog ingon ni ja. Dinis mga kuan ha, mga avid viewers na mo. Salamat sa inyong kanunay pag-uban na guys. Unahin nga last month may mga something gonna wrong char. Something wrong nga di dapat makuan pero usahay man good guys. Kana bitaw guys maghilom ra ta, maghilom ra bitaw ta. Kay di lagi ta gusto may mga complicated nga mga kuan atay mga sulti nga di maadyo. Di dai jud maadyo guys nga always na ra man jud ta maghilom sa atong side. So kinahanglan jud dai pud nga i-boost out pag atong side kay murag mo na nga hapit tapon mapunog ang bulol akoan. Bursa. Bursa bay puno bursa mo lisod. Ahak. Ngayon sa bulkan pa mo buton ha. Mo na. Tarang nga laman na imong sige panaot na kay ako lahi man kong mubas kaya may paagi sa mga legal nga pamaagi. Di man siya legal nga sige panaot. Si kuan si mauna. So please lang nagkuan shout out ko nimo kay once nga imo panjud kong siha daot. Pasensya jud ta. Kay na jay mga mangbuto nga di nga ipabuto. Sumura to guys. Para sang ipahaging-hagingan kay di ko ganahan lagi maingan ang kuan pero sige jud sa kadado ko panaot na luoy jud siya. Kaya hadis ang pabuton. Tama sa mga kuan hadis sa pabuton kay lain na ba ko magiring kay basta Pebrero giring ka jud. Baw na mo. Ako buutan ko sa nang buutan guys. Taman sa mahimo. Itago na tanan ng mga kuan nga di angay lagi ikuan kay ngani lagi. Daghan lagi kuan. So dari sa mga guys, wala ko problema dari sa mga tulingan, dari sa pamilya, wala ko problema, promise. Wala ko problema sa mga viewers, sa mga subscriber, dahil ko problema. Pero na isa diha nga si panaot. Ika mauwaw, si panaot na ho, wakay kaambag sa mga kinabuhi, wakay kahatag. Wow, bagaan mo dagway, uy. Pasensya na mo guys, kay mo rin. Basta nang kalimtan na, agad mo kuhan nga. Sus, luoy ni mo. Kung naluoy ni mo, si panaot na ho. Unta, kamdagag imong utok. Nahana ag maadyo. Kananing kamot mig amo. O may naghilabot nimo. Mo lagi maka HB. Kay tungod nimo na mga taong na sakitan, di ra kay emotional, physical pag-uban. Pagtarong si mong kinabuhi kay high blood gani kun mong kagwanga kay imbis napay problema ang pamilya imo pangsamtan mabuisit gani kun nimo na katilaw gud ka na. Sinsya na mo kay sa panagsarag ko masuko pero grabe. Shout out ko diha. Pag-utro na si mong live, parang di tamang buto ha. Kasabot. Okay, kasabot ka. Okay na. Buutan na bagad ning kaning buutan na bagad og sagad kuyaw. So ako di ko kaingas ang ko galingan nga always buutan ko, always magpa tamak-tamak ko. Di pud angay taong mutamak na. Kay baw pagugon sa ka. So mo na dapat diintay nga na. Dapat chill lang. Trabaho imo diha kanang trabaho pug adiri kaning kamot kog amo pankamot og imo. Okay? Pwede utay kay di na hang kapil na ingan ko ganahan. So relax ra diha. Relax ra ko diri. So guys maro ta mong content tong adlaw kinabuang. Pero gi shout out na si Jack murag wa na si ko ganahi. That's all. Tuldokin na na. Kay di nimo tuldukan papagos kog upload sa di angay i-upload.